What's up mga kapobre, nakakubra na ta mga kapobre, mao na ni siya mga kapobre. Ulit na ta. Ay, what's up mga kapobre, maayong buntag kanin yung tanan diha, akong bugoy naghubo tora. Katawa siya kita siyang naong oh. Nah. Lukso lah. Maing buntag ninyo diha mga kapobre. Natay good news ron mga kapobre kay makuha na nato ang atong sweldo. Ka sildo na kita sa YouTube. Makapalit na tag Srilak unya mga kapobre. Sa mga unya mga kapobre. Mga hapon. Nya buntag pumaron alas 6 pa man kapin. Maligo sa ako. Kita-kita tag balik ninyo unya di unyang hapon udto ba. Babus una. A few moments later. What's up mga kapobre, nakakubra na ta mga kapobre, mao na ni siya mga kapobre. Ulit na ta. Yo, what's up mga kapobre, na ta diri, naabot na ta diri sa togi trabaho ron. Mintal ta diri sa kuan, mintal tag Violet. Mao ni siya mga kapobre, atong pintalag Violet ron. Ngadto sa Loyosad. To pintal. Mga kapobre, manatag pintal dito apa ta kahuman niya. Break time naman maniod to ta niya palit kog sudan. Kapalit ni kita tag lami-lami mga kapobre. Tagsara ni YouTube ah. Tagsara gini sweldo gyud. Sa mga kapobre, manata maniod to mga kapobre unya. Higda-higda ta diri. Ang higda-higda niya mo ang bagong ito niya mong itrabaho mga kapobre oh. Mo ni dire niya, mo niya tong ipintal na ron. Sa layo ko ng pintal ganina. Kani sulod. Makambot na pintalan ba gani, makatahan na tao niya. Ay salamat kaya mga kapobre ha. Salamat sa inyong suporta niya mga kapobre. Salamat kayo sa suporta. Nakasweldo na yung taong ko mga kapobre. Kita-kita taon niya mga kapobre balik. Ay matog sa ko. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre? Uli na tayo mga kapobre kaya mga tagpintal. Yeah, mag-ilis ata, ilis. Ulit kay alas 4 kape na. Let's go, kita-kita ito sa NRE. A few moments later. Tor kay pagkabutang nga iwan yun. Sus, pastilan. Iwan yun mga kapobre. Naabot na ta diri mga kapobre. O niya, mamayad na sa tong utang. Utang res tindahan. Tindahan mga kapobre. Wata magsalig sa sweldo ro, nagsalig ta sa utang. Kaya ugwa tayo utang, di na ta ni kapobre ka dato na ta. Pastilan. Dati ako, sa libot eh, bayad. Kini di magkikwenta mo? Mga kapobre, humanata o manatag-out niya. Garlios takadjot, yun, ulita. A few moments later. Yo, what's up mga kapobre, naanak ko sa mua mga kapobre. Ang balay. Balay payag, di ay payag. Muni rin akong bata, try. Ngit-ngit kayo mga kapobre. Mga kapobre, na itong sildo sa YouTube hatan awan. Mao ni siya nalay kuan, nay asa nga to eh. Ganang resibo ay. No.
Kuha naman 5,000. Mahal na lang makapalit tag Sirilac ng bata oh. Bata. Ang sa kalibo ako nang gibayad sa kantin. Mo na ni 4,000 habilin. Nya ang dos ani bayad sa utang dito, napatay dos. Sure yun no. Mao ni siya mga kapobre, nanatay kuan. Pero tanaw no panako ang kuan. Pislip ani ug unsay deduction. Prank mga kapobre, kinsa gitayo mo. Sa ang taon na mo isilduan ta sa YouTube nga wa matay mga viewers diha. Wa tay mga gamay ra kay mo tan-aw sa tuang mga video. Mao na diha nga may nagdali-dali diha nga sildo ko no. Para sa imuha it's a prank. It's a prank mga kapobre. Sweldo ni nato sa atong trabaho Linis sweldo sa YouTube. Naday mo kita day mo sweldo anang YouTube muna ipislip. Na mga deduction. Mao ni siya diha. Mga kamo diha mo pag dali diha. Di malalim sa ni mag YouTube unya. Yung tana mo diha nakasweldo na ba ko? Wala nakasweldo na ko. Pero dili YouTube. Sa trabaho rin ako. Mamayad ko sa mga utang. Ego rin ibayad sa mga utang. May mahabilin ani pang konsumo. Palit og Sirilac ani bugoy na mo. Na. Di na taman mga kapobre. Sorry ninyo diha na prank mo. Babay niyo tanan. May gabi God bless.